karong nakahuna-huna mi nga mas maayo pod nga ato apong balansihon ang ato ang mga ipadayag sa ato ang mga listeners og kining imuhang topic karon Miss Justine, si Miss Justine mo hisgot karon sa importante kaayo nga topic nga about sa positive psychology. Makatabang kini kaayo no, hilabi na sa unsaon nato pagsagubang or pag conquer or if not deal with our stressors, no, with all the problems in our living. So siguro atong tagaan og higayon si Miss Justine nga makaistorya. Salamat kaayo Miss Cheryl no. Okay, ja. Salamat kay sa pag-imbita nako para mupadayag kabahin sa positive psychology. So ang positive psychology kuan gini siya, science ni siya of happiness. Pero dili lang gid na siya ingon nga happiness ra gid iyang gitan-aw unsay makapalipay sa mga tao. Pero usa sad sa iyang gitan-aw kay unsa ang mga kapabilidad sa mga tao, ilahang mga strengths nga pwede nila gamiton para maka-cope sila sa ilahang mga kiagian karon sa kinabuhi. So kani siyang positive psychology, nagsugod ni siya ni Martin Seligman, usabod ka psychologist ug presidente na siya ato sa American Psychological Association sa una. Mura pod nang ato ang asosasyon dire. Mura pod ang Psychological Association of the Philippines. Oo, sakto pod. So muna siya ang sugod ng APA din. Kita pod dinhi, salamat kay nga naputay ato ang organisasyon nga para gid sa mga Filipino nga psychologist. So Miss Justine, you're talking about positive psychology ug science of happiness, no? Ug unsa kahang dapita, asan dapita ni siya makatabang, no, sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi? So pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi nato, magamit na nato ang positive psychology pananglitan sa pagtan-aw sa mga butang nga nahitabo ina positive nga pamaagi. Nya usa pod naaman tayong mga concept sa positive psychology nga gitawag og gratitude. Kana siya, ang gratitude mo nang magpasalamat mo, kanang a sense of gratitude sa mga kanang nahitabo sa ato, pasalamat sa mga gagmay nga butang. Usahay manggod sa atong kanang kabisi, sa mga daghan kayong mga problema nga gisagubang, ang atong matanawan kay ang katurag yung problema. Makalimot ta nga, hala, naapad maayo nga nahitabo sa atong kinabuhi, mga gagmay-gagmay nga butang. Nga, pananglitan, musakay ka og jeep padung sa imuhang, padung sa eskwelahan, padung sa trabaho, unya kanang na-traffic ka. So, ang imong una-unaon, hala, kuana, malate na ko, kuana, ma-stress na dayon ka, sakto, magbagulbol na dayon ka. Makalimutan nga, makalimutan nga, hala, naaman day maayo nga nahitabo nga magani nakasakay pa ko kumpara sa uban nga wala nagatang pa. Murag makalimot gid ta pirmi ana mo tan-aw nga aduna day ay nindot pud nga nahitabo. Murag pirmi lang gid ta mo focus nga ala kabati sa akong adlaw tungod kay na traffic ko, na stress ko, nya nahuot ko dito sa jeep, na initan ko and so on. Bitaw no. Pero wala ta nakita sa fact nga nakasakay tag jeep ug nakaabot pud ta sa ato ang padulngan. Tinuod. O nakaabot ta nga safe sad, di ba? Walay nahitabo nga dili maayo. Dito, no? Kay, di ba, Miss Ava, makabantay po ka, Ana? Murabag, it's so natural for us to focus on the negative things. Nga, murabag, ato dahil isgot dito sa atong mga higala. Hala, kakapin na ako, uy, kay dito, na-trap ko, na-traffic ko. Pero wala kita nagpasalamat nga, wala ka na disgrasya, no? Himsog gihapon ka, naabot gihapon ka in one piece sa imuhang padulngan. Tinuod po. Ma'am Ja, katong, for example, ba, kay nagstorya ka no nga, aduna tay daghang problema, apan ang positive psych, ang way of viewing on things, makatabang ka nato. Kining ato ang mga kahigalaan nga aduna sila'y diagnosed sila with HIV, o kaning mga naa sila mga mental illnesses, asan dapita ka pwedeng makatabang nila no ang mga pagtulunan sa positive psychology. Sige. Usa to katong akong giingon nga about being grateful. O, ang ikaduha pod kanang gitawag nga mindfulness, kana siya. Usa pod na siya nga makatabang sa ilaha. Okay. Being mindful, being in the present, mag-practice og kanang meditation to focus on the here and now, dili sa kanang mga pains bitaw nga gibati sad nila. Okay. So ang primero gratefulness, ang ikaduha being mindful, okay. Practicing mindfulness. Okay. Ang usa sad sa aspeto sa mindfulness na nagitawag nga katong breathing. Diba, pwede man na magsugod anang breathing, awareness sa breath. Kaya usay maghuna-una si ta sa kanang mga gibati nga sakit, problema sa kuan, ang tambal, unsaon pa na din ha. Nga makalimot nga mo ginhawa. May part ana kung diba kung mag deep breath, mas mo clear ang panghuna-huna. Mas tinuod no tungod kay ang breathing tingali murag natural na nga naalang na siya pilminato dili ta kabantay na sa importansya niya di ta kahatag og importansya nga importante pud ay nga ato ang paminawon no ang ato ang breathing ug mo focus pud ta because tungod kay naa na siya diha pirmi dili nato siya matagaan og importansya no pero kung mopingot ang atong ilong maglisod ta ginawa diha na dayon ta makahinomdom hala naglisod di ko ginawa. But yes, mo agree ko sa imong giingon Miss Justine na especially about being grateful and mindful na yung ang mga daily blessings, little blessings, no, ma-forgo nato tungod kay mo focus ta sa ato ang problema. Okay? The simple fact of being awake, no, nga pag mata nimo naapa kay eyesight, makakita pa ka sa imong mga palibot, makadungog pa ka, makastorya pa ka. So kini mga ginagmay nga butang nga tungod kay naaramanggod siya pirmi dili nato dili ta makapangita og way nga magpasalamat ta or mag-grateful ta no because these are really blessings too. Yes, tinuod sakto gid ka Michelle. So katong niingon ka what if for example ang usa ka tao no nagunaw na siya and then ang iha yung paminaw wala gyud tayo blessing puro ra gyud problema kay gibuwagan siya sa yang bana nya na detect pa siya nga naa siya HIV gitaktak pa siya sa iyang trabaho so asan dapita kaha no in what way nato siya matabangan nga maka-reframe siya na makaingon gihapon siya nga magpasalamaton gihapon ko kay buhi ko ug naa pa gyud mga grasya nga niabot sa akong kinabuhi. Siguro usapod ka paagi katoy imong giingon pag reframe no unsaon niya pag reframe sa iyang huna-huna. So ang kasagaran gud makita na makita sa usa ka tawo nga kung kadto nabuwagan na siya na diagnose pa gyud siya og kuan nga murag tanan na lang gyud nga aspeto sa iyang kinabuhi ang wala murag nga problema kana tanan nga aspeto kay problema gyud. So pwede niya kana tan-awon unsa man ang maayungan hitabo out of ato nga pang mga panghitabo. Okay. So mahimo ba nga imong palawman kanamo or sa atong mga tigpaminaw unsay pasabot nato ko tung mo focus sa breathing kanang mindfulness breathing unsa kahay kana mga technique or unsay angay buhaton sa usa ka tawo aron siya maka-practice ana. So pananglitan sa katong breathing naaman tay gitawag nga katong diaphragmatic breathing o nya kana siya ang pagginhawa di ba ang normal nga atong pagginhawa kay dinhi man sa atong dughan o sa chest nga area mo na nga niginhawa nato muna ang musaka ug munaog pero ang sa diaphragmatic breathing dinhi ta magwa sa atong maitian dapita. So atong kuanon imagine non nga na ay pananglitan na ay balon sa tiyan o napaburuton naburot naman daan ang among tiyan. So ingon na atong buhaton di ay so murag mo imagine ka nga mo take in ka og air nya imong paburuton ang imong tiyan dili ang dughan no kay kasagaran ang ordinaryo nga breathing ang dughan man ang magsakasaka. So kung mindfulness breathing di ay matud pa ni Miss Justine, dapat mag-imagine ka nga murag naay balon ang imong tiyan og diha no muburot siya o nya ini-exhale mo flatten na pod siya. Sakto na. Hindi naman mo flat ang akong tiyan. Nganong ingon ana man ang proper way of breathing gani Miss Justine? Kay kana manggod siya ma'am siya ang kanang diaphragmatic breathing kung dinhita sa may tiyan mo kuha sa atong gininhawaan ma-activate niya ang usa ka bahin sa atong brain, ma-activate niya ang katong kanang sa vagus nerve nga in turn mo ka-activate sa kanang parasympathetic nervous system sa lawas nga maunay parte sa atong brain nga makapakalma siya sa atoa. So di ay no at least kita nga naminaw makahibalo di ay tanga sa pinaagi sa pagpractice o pagbantay sa ato ang pagginhawa lang mismo makatabang di ay kanato. So sama sa giingon ni Miss Justine, muginhawa kaglawm no imo ipasud ang hangin sa imuhang tiyan, unya imo dayang siyang i-exhale no, hinay-hinay pod siya ug murag mo flatten pod ang imuhang tiyan ug tungod ni ining pagpractice sa mindfulness breathing maka-activate di ay siya o kanang nerve baron sa imuhang brain, unya ma-activate ang parasympathetic nervous system nga maoy in charge nga makaparelax no ug daghan kaayo mga benefits pod nga mukalma imuhang lawas ug mabalik sa normal no nga kondisyon ang imuhang gibati. Dili kay makabantay siguro ta nga kung stress ta, usahay mangurog ta, magdali-dali ta, tension kaayo ta, no, makalimot na lang gyud ta og hatag og bilis sa ato ang ginhawa ug karon simple ra kaayo, walay bayad, no, ang mindfulness breathing, no, dili ta magingon nga dili mi pwede kay mahal kaayo. So kani ang gihatag karon sa ato ani Miss Justine, importante kaayo nga pagtulun-an nga pwede natong mabuhat, no, kita-kita lang nata sa atong balay or kung asa man ta karon, no, mohatag lang tag mga pila man ni ka minutos nato ka buhaton Miss Justine, kadali ra gud kaayo siya, pila ka minutos lang hantud ka nang tan-aw nimo nga mura kag nakalma-kalma na ka. Okay, dili ra gud pwede nimo siya i-practice sa buntag or ni kanang dayang katug kanang mo relax, pwede gani any time of the day. Okay, so kana no mga higala any time of the day pwede ra gud nato buhaton nga mohilom lang ta kadali, unya maginhawa dayon tagtarong, no, okay ra gid na kanang magpadaplin lang ta kadali aron ra pod nga matagaan pod nato og kanang pag-care ang atong kaugalingon tungod kay sama sa ato ang giingon ganina kung aduna tay daghang kaayong concern sa kinabuhi sa atong panghunahuna, makalimot ta sa pag-atiman sa ato ang lawas, no, sa ato ang kaugalingon. Okay, so niingon ka ato Miss Justine na atay gratefulness, no, unsaon kaha nila pag-practice ang gratefulness Miss Justine kay ang katong mindfulness murag very concrete man ang ilang pwedeng mabuhat. Karon ang gratefulness, unsa pod kaha ang mga practical ways para ma-practice nila nga mag-grateful pod sila sa ilahang kinabuhi? Usa ka pwede nila ma-practice no nga kanang gamay ra gid kaayo kanang pananglitan ini kabuntag maghunahuna sila og bisag tulo ka butang nga mapasalamaton sila pag mata nila. Unsa man na ang pananglitan, usa nga nakamata sila karon. Pasalamat nga nakabarug sila nga na ay tubig kanang inana. No, kay si Ma'am Juliet Rava nagsigigyaw-yaw nga way tubig kun naminaw ka diha karon ma'am, no. Magpasalamat ta nga nakamatapata, okay? Tama pud no kay murag kasagaran nato, inigmata nato, diretso na dayon ta sa unsay buhaton, magkarakara dayon ta, maligo o magunsa pa ba, no? Wala gid tay panahon mo pasalamat, no? Wala tay panahon nga maghunahuna nga okay salamat di ay karon nga nagmata pa ko, nakalingkod pa ko, di ba kay usahay ko natay batiun sa ato ang batang maglisod na taglingkod maglisod tagbarog. So kani mga butang nga most often makalimtan nato, importante pud kaayo kini nga makita nato nga bisan di ay unsa kalisod ang atong kinabuhi, bisan di ay unsa kadaghan ang atong problema, no, aduna gid ay tay mga little things nga pwede pod natong pasalamatan. And kung magsigi siguro tag focus na sa problema, magtuo ta nga daghan kitang problema, but if we start counting our blessings, makakita po ta nga daghan gina siya. Daghan. Dili lang ang blessing ang kwarta mga higala, no, dili ra gid kana. Mingon dayon ta wala man mi kwarta, no, daghan pag yung mga blessings sa kinabuhi nga angay natong tagaan og atensyon. Sama sa importante kaayo ang pagginhawa, no, kana lang daan murag bitaw no maka-reflect pud ta og hinuklog pud ta nga wala bitaw tuod nato tagaan og gitagaan og importansya nga bitaw tuod karon na nakastorya pa ko, nakapaminaw pa mo karon namo tungod kay aduna pa may dunggan nga giuwan gamay ganihang buta o giuwan ganihang gamay nabugnaw-bugnawan ta, no? Imbis nga 40 ang ato ang temperature nahimuon 30 39 39 ba ana dok na koy pangutana kay while naminaw sa inyo murag naka-reflect ko ba unsa kay role sa culture o environment sa usa ka tawo sa iyang pagpractice sa positive psychology, kaning paingon na being grateful, and then also practicing mindfulness. Unsa role sa iyang atong kultura being Filipino and our environment sad sa ato ang where we are. Nindot kay na imong pangutana, Ma'am Ava, no? Salamat kay sa pangutana. Kaning ang mga Pilipino magud kay naturally in a way happy nga mga people nga di ba kanang naay bisag naanay disasters din ha nabahaan na pero ini sa mag-selfie pa di ba naay mga meme makakatawa pag gid bitaw sa kanang mga bisag inana nga panahon. So kana ang inga mismo nga inana ta as Filipinos nakatabang siya nga mura pud bitaw ang uban sad nga Pilipino nga murag kanang na problema makakatawa so sad better og coping ang Filipino makaingon ba ta makaingon pud ta ana no makaingon pud ta nga in a way maka-cope sad sila sa mga kanang sitwasyon nila usa man sad good nga makatabang nga maka-cope dayon ang kanang tao bisag na ning agi sila og mga disaster kay ang support sa community and nakita sa nako diri sa ato nga grabe gyud bitaw nga mohatag og suporta ang mga tao so usa na sa naka makatabang nga mo ma-resilient mo bounce back ba ang mga tao no? So yeah, musumpay ko sa gisulti ni Ma'am Justine na importante kayo ang role sa community, no? Importante kayo ang role sa environment, no? Kung nahinomdom kami sa Ava sa mga previous na itong episode, niingon to si ang atong kauban nga si Sir Jonel, no, nga mas mamatay pa daw ang tao nga naay HIV, mga PLHIV sa stress, sa nahiaguman sa ilahang surroundings rather than the disease itself, which is true. Dako kaayo nga role ang atong community sa recovery, no? Both ways, recovery ug sa mo grabe pagod ang sitwasyon sa pag-stigmatize sa condition sa mga tao. So yeah, importante kaayo sila ug tuupog ko sa gisulti ni Miss Justine nga ang support na agyud. Mura kita yung mga Pilipino magkuyog-kuyog na agyud pirmi, no, na agyud kay kastoryahan pirmi. So importante pud kaayo na siya sa pagsagubang, no, sa aning mga problema sa atong kinabuhi nga aduna gyud tay mga pamaagi kung diin kita maka-express or naatay mga outlet na ma-divert ang ato ang mga stress. Okay. Okay, so Miss Justine, so mao na to ang imong giingon no nga gratefulness. So pwede ta mo inigmatan nato, maghunahon na ta og tulo ka butang, diin kita mapasalamaton, no? Ato nang i-practice og mo encourage tingali ta sa atong mga kahigalaan nga i-practice yun kada adlaw, no? Kada adlaw gyud, buntag gabii or gabii ba usa ka matulog, no? Mamaghunahon na ka nga karong adlaw unsa man ka ang pwede na akong pasalamatan, no? Kung wala kay makit-an, kaingon lang ka nga na ako naglingkod ko sa akong country, na ako sa sulod sa akong balay, no? Wala ako nauwanan. Kay naapa ko sinina, wala akong naghubo karon. Kining mga gagmay nga butang most often ato lang yung gikalimtan. Okay? So unsa pa kahilain is just na pa bay ikatulo sa gratefulness, mindfulness. Naapa ka isumpay ato? Naapod. Usa ka nang naatay gitawag sa positive psychology katong PERMA-V. So usa ana niya ang achievement. So ay tama, no? Usa ta mo padayon sa atong PERMA-V, magkuan man ta karon, mag-advertisement taod-taod. Gana ato nang palawman pero tagay sa taog gamay nga overview unsa day tuod ning unsa maning PERMA-V, usa ba ni siya ka word or kaniba mang acronym ba ni siya nga naa ni siya mga meaning kada letra. PERMA-V. Ang PERMA-V acronym na siya. Okay. Ang P ana niya is positivity or positive emotions. Okay. Ang E, engagement. Mm-mm. Ang R kay relationships. Mm-hmm. Dayon ang M is meaning. Finding meaning. Mm-hmm. Ang A mao na siya ang achievement. Og ang V mao na siya ang vitality. Mm-hmm. Okay, so dili di siya usara ka word, no? Unsa di aning PERMA apan gitagaan tag acronym aron dali nato mahinumduman. So PERMA-V. Ang P again mao ang positive emotion. Ang E ang engagement. Ang R would be relationships, ug ang M meaning, and A ang achievement, ug ang V would be vitality. Ug karong panahona usa nato palawman siguro ang ato ang pagdiscuss usa di ni ang PERMA-V mohatag sa taog usa ka mga panhinumdom, no, para sa atong programa.